Mark Beats. Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay. Uy, Dong. Wala pa lagi ka natulog. Gabi naman ron. Oh, gabi na biya. Alas 12 na. Ano day? Ikaw? Anong karoon pa po ka niabot? Nagabi naman kayo. Isa mga gikan. Ha? Bilabe. Karon pa yung ko kadungog. Magulang, kasabag manghod. Kaya ano? Magulang na tayo mo kasabas manghod. Manghod day. Dili pwede? Oh, dili pwede. Ayaw ko ginyanaa. Basig palayyason ka na ko ron. Hanay. Masugo day. Wala tinud-anay. Istorya ragani ta. Ginawa lang gay. Palayason mo dayon ta. Kung sa gadula ragani ka pareho. Aw, narawan day na. Sudan na to karon. Hanay. Ako ay pangutanon. May magidala na ako ng kaldero ane. Lakaw, subay dos kusina. Ang tawa kong napabay sudan dito. Kamo, kadula ka. Ah, bilabe. Nangutana, ragali ta. Suko din ka? Hala, ako subayon adto. Ana. Mura nagibilin niya sudan. May pa'y matulog na lang ay.